no? It's about the call. Ang ato ang bukasyon matag-usa kanato. Kay kitang tanan gitawag man in a very special way. Mapari ka man, mamadri ka man, malay ka man, masingle ka man, tanan kita called to a very special vocation. No? My dear friends, unsaon man nato pagkahibalo nga Kristiyanos ta? Or how can we say that we are, or I am a Christian? Real, authentic Christian. According sa ako ang mga gipangutana, one of the common answers nga ilahang gitubag, Father, basihan gyud nang manimbag gyud always. Every Sunday, manimba, Father. Mao man na siya ang nagpamatuod nga Kristiyanos ko. Tama, mali. Enough na ba ang pagsimba nato aron kita matawag nga Kristiyanos? Enough or mas naapagitay buhaton? My dear friends, katong niaging Sunday, we celebrate the Corpus Christi, no? So, dako kayo nga selebrasyon. Nakita nato ang kahulugan sa tuang pagka-Kristiyanos, o nadungog nato kung unsa ang kahulugan sa atong pagka-binunyagan. Karon, gipahinumduman kita kung unsa ang gipangayo sa ato, or the demand of being a Christian, an authentic Christian. Usa ka makahuluganon o walay pagduha-duha na pagsunod kang Kristo. Mauni dapat. Of course, usa ni sa mga pamaagi nga mapalawman nato ang ato ang pagka-Kristiyanos kanang matintag simba o manimba ta every Sunday, or kung naatay mga special nga matag-adlaw, ang uban gani matag-adlaw man, but not enough, no? Kay lahi ra ba usahay ang ato ang attitude kung naata sa simbahan, andin paggawas nato. Kung naata sa simbahan, of course, naaman ma-feel nato ang presensya sa Ginoo. Murag mausab ang atong aura. But sad to say na usahay kung naa na ganita sa gawas sa simbahan, murag makalimot na ta, mubalik na ta sa ato ang natural nga batasan. No? Iguli nato sa balay, makita nato ang ato ang or inyo haradi ay inyuhang bana sa mga asawa, magyaw-yaw na pud ka kay makahinumdum ka nga imong bana daghan og bisyo, sugarol, palainom pagyud, no? Naapay mga anak nga badlungon. So maguba gyud ang imuhang kuan bitaw, ang imuhang gisaad sa Ginoo. My dear friends, kung atong tan-awon, mao ni kasagaran kanato ang mahitabo nganong dili makahuluganon o nganong daghan kanato ana paghihapon ang pagduha-duha. Tungod kay we are so accustomed sa kanabitawng may tendency gyud ta nga mubargain ta sa tuang pagtuo, sa tuang pakipag-deal, or sa tuang pagpakigrelasyon sa Ginoo. Yes, Lord, musunod ko nimo, pero sa usa ka kondisyon. Yes, Lord, magbinuta na gyud ko, Lord. Basta
ihatag ni nako, Lord, ha? Yes, Lord, mubalik na gyud ko nimo. Ayuha lang ko sa akong gibati nga sakit. So these are conditional bargaining, kumbaga pa. Ang mga pagbasa karong Domingguha naghisgot sa atong makahuluganon nga pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa unang pagbasa atong nadungog ang gibuhat ni Eliseo aron ipakita ang tinuuray og walay pagduha-duha na pagsunod kang propeta Elias. Gibiyaan niya ang tanan, ang iyang mga kabtangan o ang iyang panginabuhian, source sa iyahang panginabuhian, aron lamang pagsunod sa kagustuhan sa Dios. Pinaagi kang prophet Elijah. Giihaw niya ang iyahang mga inatimang baka o gipakaon sa mga katawhan, ginamit ang kanang yugo sa iyahang daro, no? So wala na nabilin kaniya. Mao ning giingon nga, Lord, I surrender everything to you. Kini bitaw nga atong kuan usahay nga kanang wad naa na bitaw sa kawadon, moingon ta, God will provide. We are so dependent sa providensya sa Ginoo. So mao na nahitabo kang Elias or Eliseo. Kini nagpakita ug nagpamatuod sa iyahang dakong pagsalig diha sa Dios. His dependency towards God. Bahala na. Anyway, God will provide. In today's gospel, Jesus reminds us that there is a God and His creatures are supposed to obey and follow Him. A lot of our problems and miseries happen whenever we play God. Puy-an nato ang pagkaginoo sa atong kinabuhi. Instead nga ang Ginoo maoy magpuyo sa atong kinabuhi. We play the role of God and refuse to obey and follow Him. Take a look, for example, sa atong mga tagsa-tagsa kakinabuhi. Kana karon dinhi, kita karon. Try to recall or examine. Is it full of sadness, emptiness, and strife? Naaba kita'y ginabati nga murag emptiness sa atong kaugalingon, kasakit, kaguol, no? Is it because you have forgotten the most basic truth in this life that there is a God and you are not Him? Mao gini usahay ang ato ang problema. Kana bitaw makalimot ta nga naay Ginoo ug dili kita Ginoo nga magbuot-buot sa atong kinabuhi. Usahay ra ba kung dili ta kilatan, di pud ta manguros, no? Makamatngon ta nga naa na bitaw ta na corner na ta sa atong kinabuhi, diha pa ta makarealize usahay nga unsa man ning akong nabuhat, but it's too late. Anyway, the gospel message of this Sunday is about the failure of the three men who offered to become disciples but could not let go of their attachment. So my dear friends, unsa kaha ang atong mga attachment sa kinabuhi nga nakahinder nato to follow God? Mangutana ta, no? Kana bitawng
instead nga maduol ta sa Ginoo because of that particular attachment sa atong kinabuhi, mura na noon og nalayo ta. Busy kayo ko, Father. Wala ko'y time. Mutuo mo nga wala mo'y time? There's no such thing as walay time. Always magyud ng time. It's a matter of time management. Kinsa man ang atong gi-prioritize sa atong kinabuhi. No? Mauning makalimot ta or makalimta nato. Usahay. So my dear friends, where there is sacrifice, there is love. Basic. Where there is love, the Lord is always there for us. Kay ang Ginoo gugma man. O kung naa ang gugma, naagyud na magpuyo ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. If we decide to follow the Lord, decide now and not tomorrow. Because tomorrow is still far away. Because tomorrow, ingon pa, tomorrow is another day. Wala ta kay balo. Kung makaabot na batag ugma. No? Mao na nga, murag anad kayo taba, usahay, kanabitawang procrastination. Unya na lang na. Anyway, bata pa man ko. Unya na lang na. Ligon pa bitaw ko. Dili ta makahuna-huna, no? Kanano ng mga sakit-sakit na natay mga sakit-sakit, devoted na ta sa Ginoo, no? Murag nasiging-siging na ta ba? If you mean yes, answer yes. And if you mean no, answer no. There is no in between. Pero kita gud mga Pinoy, bisag ako gani, guilty man ko ani. Kana bitawng maglisod ta og balibad. For example, common gyud nga example, mo invite nato. Makaari ba ka? Bisag kahibalo gyud ka nga naa kay schedule, dili ka pwede mo ingon pagyug ka. Hala, akong tan-awon ha, paningkamutan gyud nako. Akong tan-awon. Pero di gud ka, wala gud chance nga makaadto ka kay naa kay schedule. Tawagan ra ba ka? Asa naman ka? Nagulat na minimo. Padulong na. Pero pagani ka ilis. Kabantay mo, ana. Pa ka ilis. Padulong na. Hapit na gyud ko. Promise. Ana-ana pa ka. Pero wapa kaligo. Kana mga no wonder nga ingnon ta mga paasa kay ta ba? Di man ta kabalo mo balibad? O no. Gusto mo gyud nga kanang i-please bitaw nato ang tanan. Sa good nato kaya, mao na mag-practice na gid ko ani kung dili pwede gyud. Na may uban pod nga. Father, pwede ka mumisa ani Father or mo blessing nga. Dili ra ba gid ko pwede. Sus mangluod man. Bantay lang yung pariaga ni manginahanglan ni nako. Inana ba? Pero kung imong ingnon nga, sige maning kamot ko, magdahom na pud ka. So, musamot ba ang problema? We need to examine ourselves to find out what those things that gets us away from the Lord. Unsa man ning mga butanga? What are the things that hinder me from following the Lord? Is it attachment to work, to pursue money, kwarta, wala na time sa Ginoo. Na mura man na siya ang kanaging ingonana no usahay makaingon ka nga marabitaw na ka sa in the middle of the sea, no? Dagat ba? Nga naka-feel kag kauhaw bisan og naa ka sa tunga-tunga sa dagat, sa tubig, no? Pero dili nimo pwede nga imnon ang tubig sa dagat tungod kay paratman.
dili gyud makasatisfy sa imuhang kauhaw. Ingon ana pod ang cravings sa money. The more you crave for money, the more nga magkauhaw ka sa kwarta. And then ang imong focus, kwarta na lang gyud, trabaho na lang gyud. Until such time nga di nakabantay, tigulang na day ka. Nabitaw ang 3 stages sa atong kinabuhi ba? Bata pa ta, wala tay kwarta, pero daghan tang oras ug daghan tang energy. Pero kung ang nakakatrabaho na ta, naatay kwarta, naatay energy, pero wala tay oras. Ayaw ninyo paabuta nga kung matigulang na ta, wala na tay energy, wala na tay oras, naatay kwarta tuod. Pero unsapon man na? Ma-enjoy pa ba nimo? Mas mayo pa ng mga tambay, nag-enjoy pa. Kita, naningkamot na maayo, no? It's a matter of balance. Strike na to ang balance sa atong kinabuhi. Makalimot niya ta. Sige tag paningkamot, no? Sige tag trabaho. Ang ato din gibuhi ang doktora. Kaya nga naman, nakalimot naman tagkaon. May tadagdayit rata. Nakalimot tagkaon. Nagka-ulcer. No? Nagyawat. Kay numdum ko sa una, wala pa ko mapari. Ako lang i-share. Nagtrabaho ko. Ang akong purpose sa pagpanrabaho, nga makakaon ko og lami. Sa una kay, ang minimum ato kay 185 pa man. Mukaon jud ko tagtulo ka sudan sa paniudto. Trabaho man ko sa kanang law firm ba. Kuan na sugo-sugoon ra gud. Ang ako ang kapikas nga opisina, pareha mig trabaho ato. Mukaon na siya og bulad kay magyawat lagi. Ingnon ko niya unsa pa may mahabilin sa imong kwarta nga way problema. Bisan pag usay alkanse pa gani ko. Kaya nga ko ang kaon maabot og mga 150, mga inana, baka inay humba, na ay cook pagyod, na ay pansit, mga inana, bitaw, dako yun na gasto. Pero, along the way, nagkasakit mo na siya. So, pag-ingon ako, tanawa, kay kung nikaon pa ka, na-enjoy pa ka, di pa ka magniwang, na karon nagmasakit ka, doktor ay imong gibuhi. Tanawa ko, hinsog kay bahala way kwarta. Iya pong gisuon. Pero ni-resign ako, nisod naman kong seminaryo. Pagkita na mo utro, kumusta naman ka? Nanambok tuod siya pero wasay kwarta. So ingon na wag yung ko'y tigom kaya akong isunod ang imuhang ko. So ingon na ba? It's a matter of unsa may priority nato sa atong kinabuhi. No? Unsa pa man ang attach sa unsa man ta? Aside sa money, unsa pa man? Addictions nato. Addiction sa gambling, sa drinking, no? Mga bisyo nato ba? Amo gitay kanya-kanyang bisyo. Bisan pa kanaon mo mga buutan kay mga naong, buutan pa mo nako. Mo gitag-saktak mga bisyo, no? Dili magita, namang gitay mga hidden secret ba sa atong kinabuhi, no? Bisan pa ingno nato nga murag mo mga anghilon og dagway, no? Pero naa magyud ta. Unsa man ang atong gipangtaguan nga bisyo? Mga addictions nato nga nakapabinat nato insin paduol sa Ginoo napalayo na noon ta. No? Labi na ginang atong bad temper, mukalit lang kasuko. Moingon din ang uban, kuan mong good father kanang ingon ani ko father kay nagminupusal na magugo father. Ingon na din na magminupusal. Init kayong ulo. Ikaw, Father, kay di ka ka-experience na kay wa man ka magminupusal.
Nadamay pa ko. O, mangutana ta sa atong kaugalingon. Lastly, Jesus is not promising a comfortable life for those who want to follow Him. Usahay baya, kaya atong tanaw no, kining tulo bitaw nga yang gitawag. Murag makaingon ta, murag wala man ni kaluoy ang Ginoo eh. Pero dili nato iliteral pagsabot, no? Unsa may priority nato? Mao ra man gyud na ang pagsunod kang Kristo dili sayon. Nabitaw na sa kanta no? Ang pagsunod kang Kristo. Nah, dili magugo si Father Jonas god nga makabalo mo kanta. Sabta na lang ninyo no? Dili sayon ang pagsunod kang Kristo. May nana ba? It entails carrying one's cross. He is in fact making us aware that it will be a challenging and at times frustrating. Kaya usahay baya kung mo-active na bitaw ta sa Ginoo, kanang mo paduol na ta sa Ginoo ba, daghan ang magduda ka nato. Daghan ang musaway nato. Active sa simbahan, maora man gihapon. Daghan jud. Daghan tang ma-encounter nga mayon ana. Maka frustrating, no? Frustrating usahay. Jesus is reminding us that our journey into a life of discipleship is not ours alone. Dili lang kay kitara, no? Mabitaw na nga ang simbahan karon, ang tema gyud we celebrate kanang ang tindo the synodality church. Kay dili ra ikaw ra nga usa ang nagpanaw. Kung dili nagpanaw kita isip usa ka simbahan. Daghan ta. So bahala hinay ka pero kahibalo gyud ka nga naa kay mga kauban. You are not alone. Naa kay kauban sa imong pagpanaw. So dili laay, no? But a participation in His own mission. Ni participate sa mission ni Christ. Nakabahin taniana nga iyang gitugyan sa iyang mga apostoles o ang mga apostoles iyang nahimong sumbanan sa simbahan, no? Nga gitukod ni Kristo. One thing He assures us though, I will be with you until the end of time. Mao ni siya ang pasalig assurance ni Kristo kanatong tanan nga mag-uban siya kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan. My dear friends, again, it's a challenge for all of us. Ako ning balik-balikon always, lisod nga challenge, lisod nga hagit, apan dili imposible kung atong buhaton. A blessed Sunday to each and every one of us. Amen.